Maayong hapon mga ka-vlogger sa kalibutan nganong nga vlogger naman taan ni tanan. For today's video susama sa atong naandan mag-andam ta man kay sikay para sa atong panihapon. 2025 sa bulan sa Abril ug kaluy-an sa Ginoo ug Mayo 1 na jud. Ug nang hinaot ko nga maayo ang starting sa atong adlaw sa bulan sa Mayo. Sama sa ngalan sa bulan, unta hatagan tag maayong panglawas, maayong pagsulod sa grasya ug gugma sa tagsa nato ka kinabuhi. Karon kay hapit naman jud mo gabi no. Magputol tag kahoy kay para sugnod. Mauni among gamit, tipid sa gasto ug mauna gyud ni akong nakagisnan sukad pa sa una hangtod karon loyal gihapon sana o loyal. So gitabangan namo ni gliho kay medyo kaulonan naman jud. Sus mao jud ni daily routine namo diri bugha og kahoy, pakaon sa mga alaga, buhay pobre antos lang jud ani. Ang importante buhi no. Maong sa mga pareho nako nga pobre diha laban lang taan ni permi. Bulhot lang jud ayaw pagansi. Paspasan nato ni gliho kay hapit na jud mungit-ngit maglungag pa biya ta. Dali ra kayong oras di ni badugay buntag na pud ni karon. Murag time lapse ra maning kalakihan eh. Pagkahuman ani no maglungag na dayon ta. Ali uban ni ko ninyo sa pagprepare sa atong panihapon.